Anyway, padayon tas mga pangutana, brother friend. Good evening, brother friend. Mangutana ko asa mabasa nga nagpabuhat ang Ginoo og mga balaan, larawan. From Jimmy sa Lapu-Lapu. Naagid sa Biblia kay sa Exodus 25:18-22 ang nasulat sa maong libro nga ningon ng Dios Moises paggulit og larawan sa kerubin. So kining laraw sa kerubin pormanik anghel niya kaning anghel balaan gini nga ibutang mo isig kakilid sa altar. So diya sa altar adunay duha ka larawan sa kerubin pormang anghel magatubang ang tao na ang presensya sa Dios. Ni Ezekiel 41:18-19 sud sa templo adunay larawan sa batanong leon og larawan sa kerubin og sa balaang tao. So naa diya sa templo nya sa 2 Kronikas 3 nya 7 ngadto Jes og sa 2 Kronikas Kapitulo 7, 15 ngadto 16. Nya nang bersikulo sud sa templo adunay mga images nga mga balaan nga sagradong butang. Unya sa Hebreo 9:1 nga to 5 giskutan of sab ni San Pablo ang mga kerubin nga balaan naa sa templo.